Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga Kathy, usa ka single mom, ug niya magpuyo sa Cebu City. Punto legal kining akong suliran. Karon good nga nag-college na ang akong anak, nibalhin na sab ko og trabaho dinhi sa syudad, ron ako siyang maubanan ug mamonitor ang iyang pag-eskwela. Nag-abang na lang mi og room nga good for two, alang namong duha sa akong anak. Aron inyong hisabtan, ingon inyang mga panghitabo. Mauna niya nga tong Roma. Oh, princess, anhin na tamo puyo samtang nag-eskwela ka pa dinhi sa syudad. Nakauyon ra ka dinhi? Ay, okay raman ma. Pero basig mahal ni. Kay doon na may aircon. Maningkamot lang gud si mama, nak. O kung mahimo, dublihon na kung akong trabaho. Basta magkaabang rali kita ini. Kaloy-an ratas Ginoo. Wow, single mom! Pero murag dili mailhan. Sapa ka dahil, uy. Tiguang na taon ko, uy. Nag-college siya ko ng akong anak. Pero dili ra ilhan, day. Wala ka maminyo ko saba. Sus, makatagam nang nahitabo na ko sa amahan sa kong anak, uy. Mong mas mayo pang way bana. Pero aron ba may kaabag ka sa pagpadako o pag-eskwela sa imong anak? Kung wa makabuhat ang amahan sa akong anak, laing laki pa ka, ha? Uy, who knows? May tinud-anay nga muunong sa imong kahimtang. Ay, di na kumutuan na, uy. Babayang akong anak. Lisod na kung may lain ming kaubang laki. O gusto pa, kaya pa man ako nga buhion o paeskwelahon ng akong anak ba? Wa ko magkinahanglan og tabang, ilabi na gikan sa mga lalaki. Mao din ang mga independent woman, oy. Lisod makaikal kay makabarog ra og iya nga di magsalig sa ubang tao. Ay, kwan ba? Asa man mo nagpuyo sa imong anak? Nag-abang mi og room dili layo sa eskwelahan. O 100 lang sab, gikan din his trabahoan nato. Jesus, pag-amping bayag gud mo dinhi sa syudad, ha? Kidagan ba yung mga buang dinhi? By the way, unsa may address na inyong gipuy-an? Nauna pa man kog pauli ni Princess. Hain man din yung bata, ah? Ay, kulbaan hinoon ko tungod sa gisultis kong kauban sa trabaho da. Ay, wag yun masod sa kong huna-huna. Unsa ka delikado ning syudad. Uy. Oh, Ay, ma? ay, salamat kay ni anak ang bataa ka. Ilak ng pultahan. Ma, amin ko. Dugaya ni mong nauli, oy. Nauna pa man ko nimo nga mas layo tong gitrabahoan ako dinhi sa tong gipuy-an. Mag-atang og musakay pa baya ko og jeep. Kuan ma, may gihuman pa ming buhat sa akong mga classmates, ma. Kinsa ka? Nganong mayawi ka dinhi sa among kwarto? Nakalitan ko nga may misunod og sud sa akong anak sa among kwarto. Bisan gilak na sa akong anak ang pultahan. Unya, Ay, sorry ma'am. Nagtuumi nga wa pa mo. Dini naman mi sa inyong room kaganiha kay naalagi mi gisubay nga leak sa tubig. Gitan-aw na mo ang inyong CR. mayawi sa demo dinhi sa among room? Oh ma'am,
Kay in kaso og wa mo, og may emergency, sama ini ron o. Og may maintenance baya ming buhaton sa tanang rooms, ma'am. Sama sa mag-check sa anay, o kinahanglan ba og treatment para way anay. Kalisod na, di ta may baw. Basin mahugno na din ni inyong gipuyan kay gihurot na sa anay. Pero, di ba di mo magpahibaw na mong mga nangabang nga musod mo sa among giabang ang kwarto? Mananghid kun ni amo. Pero og wa, naarami katungod nga musod. Og ako man say in charge din ni ma'am. Staff man ko. Og kining akong mga kuyog, mao'y mga plumber. Makasul na ba mi ma'am aron nga ma-check na namo ang inyong linya sa tubig? Uy, hala. Kakuyaw ba diyan ang inyong giabangan? Uy, Kati. Dili mo na pwede gun nga musod sila sa inyong room nga dili magpaibaw ninyo. Nakasabot sa baya ko silang puto nga for emergency o maintenance sa building. Pero manangit lagi unta sila, day. Uy, wala may privacy ang kalakiha. Mao lagi, uy. Og usa pa ang inyong mga gamit. Makawatan day mo, anak. Ha? Uy. Ni ano man day si Princess kay ni amaning iyang sapato sa gawas. Mag-text na ako. Princess! Nana di ka diha sa sod? Ablibe! Ma! Oh! Ano naghilagban ka? Naunsa ka? Ganihara kong nauli, ma. Kay naibili ng akong cellphone din sa tong kwarto. Pero wala din eh. Nawa! Unsa? Nakasiguro gyud ang akong anak nga sa among kwarto niya nahibilin ang iyang cellphone. Pero nawa kini. Og dili na ko malikayan nga magduda sa mga makasud sa among kwarto bisag wa mi. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, di pa midugay nga nagpuyo aning syudad. Unsa man day mga patakaran sa mga abang o kwarto dinhi? Kinahanglan ba gyud di ay nga mayawi sab ang in charge kay para kuno sa emergency o maintenance sa among kwarto nga giabangan? Ikaduhang pangutana, musud raman ang mga in charge o mga trabahante sa among giabangan sa among room? Di ba gud ni trespassing? Wadi may privacy ani? Ikatulong pangutana, nawa ang cellphone sa akong anak sa among room. Pwede ba kung makapamasangil sa mga tao nga yano lang makasud sa among room kay para maintenance kuno? Ikaupat o katapusan, may gipirmahan ko ani nga kontrata nga 6 months ang among pagpuyo dinhi. Pwede pa nga bakwion na lang nako ang akong gipirmahan kay mamalhin na lang ni? Palihog, tabangi og tambagi ko, kini ang akong suliran, Kathy. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako karong adlaw ang muhatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana mga problema na may punto legal. Of course ang kanang mga personal natong mga pangutanag mga problema mahimo gyud gihapon natong tubagon hatagag mga tambag kisi mga gipasakitan gibiyaan gisapot napungot agoy ipadanang inyong suwat sa suliran _612 at
yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta guys? Kumusta ato ang mga suking tigpaminaw? Hinaot unta nga sa matag paminaw ninyo. Dili ra lingaw, no? Ang inyuhang nakuha kay makatawa mo sa drama, nalingaw mo, nalipay mo apan. Dapat pod guys na inspired mo ha? Og naamoy ma-realize no nga hala kaning kinabuhi no grabe usahay mas blessed pa ta kay mas kani akong giluib mas gamay ra di ay ni kumpara sa mga giagian sa uban no sometimes the blessings nato di nato ma-realize kay focused kaayo ta sa mga negative ug bati nga nangahitabo sa ato ang kinabuhi nga di na ta tan-aw kung unsay nindot nato mao na no so let's look at the good and the positive of life. Bahalag na ay problema, di man na pwedeng pero sige lang, uy, kung naatay dakong problema, mas dako ang atuang amigo dito sa kahitasan, no? We have a big problem, but we have a great God. Laban lang ta guys. Letter sender karong adlaw si Kathy. Si Kathy ni padanis iyahang suwat pinaagi sa ato ang kiniyang akong suliran official writers page taga Cebu City. Mayor Nestor Archival. Salamat kaayo nga wa kayo kagrabe ang traffic maski pag nag-concert ang Bini diri sa Cebu. Open na gyud ang SM Arena. Congratulations no to SM City and thank you for bringing SM Arena dinhi diin makadugang ni dili lang sa turismo ug sa mga kalingaw ug kalipay para sa mga Subuanon. Lakip na no ang atong mga siligang probinsya nga dali ra gyud kay makalabang sa dagat dinhi padong diri sa Cebu no para makatan-aw sa mga lain-lain nga mga activities puhon but this will also better the economy sa ato ang Sugbo no more jobs, more affairs, more activities no usahay problema po tas traffic pero I hope no nga ang ato ang local government units will also do their part and do their share to ensure nga kalakip sa paglambo no na ato pong namatngunan ang ato pong tugunan ang problema pod sa traffic sa environment no ang basura pod niya nato pohon ato pong pagamatngunan sad kay kambal baya pod na sila no. Let's continue to support each other guys. Punto legal ta karong adlaw. Karon kay nag-college na ang iyahang anak, naasad siya laing trabaho, naa siya sa syudad, kay para ma-monitor niya ang pagskwela, unya, naaman ni sila giabangan nga duha usog yun na, no, labay na og layo mo, mas makasave man gyud tang no, og mag-dorm, mag-lodging, mag-boarding house, no, nga kani iyahang problema. Now, karon kay sa ilahang gipuy-an murag naamanggoy mga anomalyang mga butang nga wa didto so una niyang pangutana I think cellphone to no di pa kuno sila dugay nagpuyo sa syudad unsa man di ay ang patakaran sa mga bang ug kwarto dinhi kinahanglan bagyo di ay nga mayawi sab ang in charge kay para kuno sa emergency or maintenance sa among kwarto nga giabangan abang man na siya supposed to be dili pwede nga basta-basta lang mo makapasulod or masudlan kay once you are leasing di ba ni hotel dili ni siya hotel no abang ni dili ni hotel nga pwede sila makasulod ang kaning abang you have the right to privacy right to freedom of abode wherein di mo pwede matandog di mo pwede madisturbo di mo pwede hilabtan sa inyohang pribadong pagpuyo o basta-basta lang ug musud man gani sila dapat magpahibaw sila ug kanang sa oras nga naa mo dili gid sila pwede mosulod no pwede ganin ninyo ilisan ang lock nung kung gusto mo kay para kamura gyud mo'y naa dinha kay nangabang man mo dinha so dili na ingon ana may mag-hotel na. Ikaduhang pangutana, musulod raman ang mga in charge o mga trabahante sa among giabangan sa among room. Di pagud ni trespassing wala mi privacy ani naa gyud mo'y right to privacy unta ana. Dili mo pwede basta-basta di sad sila pwede basta-basta makapasulod kung wa musulod kung wa mo no dili pwede na nga mo nang nangawa then I think you should hold them accountable or liable. Ang problema kay munigar po na sila, isili maingon sila nga, wa, pagsud na mo, wa, pero again, di good proper. Nga musud sila sa inyuhang
giabangan just because sila'y tag-iya, labi na kung trabahante ra. Kana ganing tag-iya, dili gid na siya basta-basta. Kay the moment manggod nag-abang ta, no girelinquish na to a little right no of ownership to the one nga nangabang anang lunaa or anang kwartuha. No, they become a temporary owner of the property such that rights to privacy should be respected. Di mo basta-basta makasud. Yes, na ay right ang tag-iya pero it should be during the time nga naa sila unless there are certain violations already nga nihawa mo or giabandonar na ninyo nga dapat makasud na gyud sila. Pero careful gani ta dapat anang ingon anang sitwasyon na. Samot na og nag-abang pa mo og valido pa ang inyuhang kontrata sa pagpangabang anang kwartuha. Ikatulong pangutana mo, lagi nawala ang cellphone sa iyahang anak sa ilahang kwarto. Pwede ba siyang makapamasangil sa mga tao nga yano lang makasulod sa ilang room? Kay para maintenance ko no. Now, again, that was wrong. Pero like I said, it might be difficult to prove. Kay kumata tong na CCTV sa sud nga makita nato nga ilahang gikuha. Pero proof beyond reasonable doubt mampudta unless na ay mo angkon nga saksi or testigo nga nakakita. Igo ra gyud ta mo pasangil unyag mo pasangil ta para ato yung maduot kinahanglan natay lig-on og sakto nga pruweba. Ug wa na ahuyang kay atong kaso na masangil ra ta kita pagyud ang mahimong dautan ana. So ang importante nga inyuhang klaruhon nga dili pili musod. Now if ingon ana manggani hawa na lang mo kay murang way klarog saktong patakaran anang pagpaabang nila dinha da. Ikaupat og katapusang pangutana. May gipirmahan ko ani nga kontrata nga 6 months ang ilahang pagpuyo. Pwede ba nga bawkwion na lang nako ang akong gipirmahan kay mamalhin na lang may pag-i-end of contract na lang na nimo kay way klaro batik man sad sila og patakaran way klaro no di kibaw mo respeto sa inyuhang pribado nga pagpamuyo no and mo violate pa sila na pay mga nangawa nga butang murag signos gyud ni nga angay na lang gyud mong muhawa di na lang mo mupadayon dinha mangita na lang muglain daghan kay pwedeng abangan diri syudad diri Cebu City so di maguol hawa mo because the privacy no the right to privacy sa usa ka tawo is inviolable. Di na siya pwede basta-basta tapakan, di pwede basta-basta i-violate, maski pa og nangabang rata. No? And be careful with our things, guys, no? Karon dili ba na mahal ng mga CCTV o nya internet ray ato ang puhunan og kuryente. So, invest ba ta? I think it's best no nga mo invest gyud tag mga CCTV camera karong mga panahona. Technology is there for a reason and to help us gamiton pod nato sakto. Mga sukintig paminaw hinawot unta nga namoy nakutlo na pagtulun-an karong adlaw kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.